karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon balag tigi. Ay, amat ko ni mo irang. Ako patanaon ko ni mo, waman ko magkaklaro kay ngit-ngit ang palibot. Ngit-ngit kay Ginoo! Klaro lagi, tanawa gud daghan kaayo mga aninipot nga nagtapok. Unsa lagi ako tanaw? Ang anak, mo'y nagkadanag din sa atong nahimutangan. Unsa may tanaw ko? Ang aninipot! Ladaghan din og gairang. Sungay na ko mga tubang lang be. Pag-ugom lang day. Ay! Hadlok silang malumos, mga nagtapok sila si babaw. Wa sa obos kay mga lumos man na sila day. Ay, wasay dili ang aninipot may akong ipatanaw ni Ay, ba. sus! Ang unsa lagi day. Lalo ang sulte! O siya may ipatanaw ni mo na ako. Ay, kana Oy, oy, bastos! Kana, bastos ka man! Kana! Hala! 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 hala, bitaw. Hala, nisiga ko mga 82 ka, hala! Nisiga ko mga matas ko nakita. Patay na tayo ni Dairang! Ay, mong hala! Ay, waboy labot! La, mga matay na tayo ni, mga matay na kita! Hala! Di man niya nagkong kahoy nga! Gisangitan ni atong nibutangan ng tangkal. Dili man ni mga nagkukahoy gisangitan. Tungod sa kasikat hala. sa mga mata sa higanting ko kita. Ano man eh? Maklaro na to ang naghawid ining tangkal nga atong nahimutangan. Wala, patay na tayo ni Irang! Ginoo! Patay na may Ginoo! Patay na may! Ang akong nabalaga si Dong Francil. Dong Francil! Dong! Asa naman ka, Dong? Asa naman ang tawag ka, Dong? Ano si ako? Nagkaduol na ko niya. Dili ko kalikay niya. Buot ko muling kawas sa akong pahinanapan. Dili ko kalikay. Sige pa, Maglito! Napunta na si Laura sa balag, tige! Ang ginoo ko, kinaglang magkalikay ko niya, Kwalos. Siya pa na, Kwalos! Sila Lucio, siya ka na. Huwag anak niya ang tabong ko. Litob! Si Lucio! Ug anaan niya ang trabong ko! Buisit! Litob! Hoy! Litob! Ngano nga na kanimo ang trabong ko? Ngano? Nangutan na ka pa man, niya na kong trabong ko kay wa man ni Medusa. Ampi ang akong tabong ko. Nalipat ko ikong bitina ka, bulhog ka naman, maong nalipat ka sa pag-ilog ng trabong ko. Nandagang ampi ang akong tabong ko, Lucio. Dili ay ko! Litob! Medusa! Nganong nga na niya ang trabong ko? Di ba? Ato na ka nang nakuha! Dili ba? Ako nang gihatag kanimo ang maong trabong ko! Litob kagyod, Lucio! Kinahanglan unan ko si Lucio. Kay tingalig doon na siya buhaton aron may panik kay Laura ang iyang gahom. Ug dili ko siya mada sa balagtigi. Ipunting ko sa trabong ko ang Maglito. Aron makuha ko kini. Maglito! Kuha ang trabong ko. Kuha! Ngayon sa wala ni binakan akong inariya. Musang ko, mupalayo ko ni Akwalos. Ang trabong ko! Ang trabong ko, ingon sa gibirag kusog nga enerhiya. Nigamit si Akwalos sa iyang Magnito. Di ay ha, mao kini imong gibuhat. Kinisab, siya rog dili ka malibat, Akwalos. Pulong sapuhan sa 12 pares ug dili maliputan. Surisam limis to Via Santa Islos Lignum!
trabong ko! Unsay gibuhat nimo sa kong trabong ko, Lucio! Ah! Kadaghan sa replika sa akong trabong ko! Ay naman yan ang orihinal! Kadaghan sa trabong ko. Naggusto sa hangin eh. Ug dili madaog ang tanang trabong ko sa akong magnito. Litob! Litob, yay ha! Kay litob ka gyud bitaw! Litob kang dako! Hilabtanon ka! Diyan ko sa gratubiyang bahin sa bukid. Mukha man ko. Mupaibabaw pa ko. Luya na nga kong lawas. Nawahan na nga kuksok. Nakuritihan mo ko. Kabugnaw naman sa palibot. Makasugang kong paghaang akong kinabuhi. Ayaw itahan! Oh. Ay, ginoo ko! Ay, ginoo ko! Mga taong nagdamoy na naghilak. Ano ni Ginoo? Oh, Anong imo ba? Pagawa si Higat ni Kugita. Ano ni Ginoo? Patay daw ni Ginoo. Ginagawa siya kong sila siniwasay. Kugita. Ano ba ni Gibitay Ginoo? sila kong kugita. Hain maghahaga kong anak. Oy, Luy Rabe, Ryan Magdalene. Main ko! Kinahanglan mangitang kong pagi nga maluwas ko sila. Ilabi na nga akong anak. Mukha mang pagkumpingon sa babaw. Ana, Medusa, na magnet na sa magnito ang tanang trabong ko. Ina, kunhain kanila ang tinuod nga trabong ko. Kunhain na ang imong trabong ko ininila, Medusa. Ilhana. Dili! Unsay dili. Ako'y ako niya na haring Aqualos! Ang tanang trabong ko atong nakuha. Ilha og tarong kung asa ang orihinal nga trabong ko. Dali Medusa. Dali Iubos ko ninyo gamay mga higala kong kalag. Anaa si Laura. Ay, Lucio! Nay, Lucio! Ni anak ko! Niya ang tinuod ng trabong ko. Kinahanglang dili ka na mapalpak. Daghan na kaayaw na nga matay, Laura. Tungod sa kusog nga uwan og baha. Kinahanglang muhulong na ang pag-uwan. Ibalik ko kanimo ang gahom. Apan nung saon ni mo? Himuon ko ang taas nga ritual. Aron mo gawas gikan sa trabong ko ang imong gahom. Dali! Kinahanglang mangita kitang lugar nga dili kita makit-an ni Aqualos. Aron ipahigayon ko ang ritual gikan sa akong apuhan. Pagdali! O, Nay, Lucio! Oh! Oh, Laura! Ngano? Tanawa ni Lucio! Tanawa! Ginoo ko! Dili! Dili kinatinood! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!